Mga kapuso Sparkle artists nga mga lead stars si GMA Talibabad, may bisita din sa Subo og na miyesta dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Siluan meron din sa report. Very relatable sa mga Sugboanon ang bagong Kapuso action series nga Black Rider kay Sugboanon ang kaliwat sa duha ka mga lead character niini. Sa press conference gipahibaw nila ni Ruru Madrid ug Mateo Gudicelli nga ang ilang gidalang mga karakter isip managhigalang sila si Elias ug Paeng, mga batang taga Cebu ug nanimpad sa kauluhan. Ibang career, ibang mga mundo nila, but their friendship has always stayed strong ba because of their Cebu values. And kung napapanood niyo po yung first few episodes ng Black Rider, yung kalaban, which is yung Golden Scorpion, meron siyang malaking parang statue. Wooden statue. Ni Magellan. Meron naman. So, may ganong connection. Samtang gipasabot usab ni Yasi Pressman ang Cebu Media sa character nga iyang gida, isip usa ka babaeng napugos paghimo og krimen aron matabangan ang iyang amahan nga masakiton. This week's episode, makikita po natin na nahuli po siya ni Paeng. Nakulong po siya. At sinabi rin niya, wala rin lalong mag-aalaga sa tatay ko kung ito rin po yung daang tatahakin ko. Kaya panahon na rin para magbago. Busa di na ikahibong kun nganong ingon na lang usab ni Ana ang paghangop sa mga upunganon sa mga bida sa Black Rider atol sa Kapuso Fiesta niadtong Sabado sa gabii. Gawa sa mga lead star sa action series nga Black Rider, may bisita usab sa Sugbo ug nakipiesta sa Lapu-Lapu City ang duha sa mga nanagunang character sa GMA Talibabad nga Love Before Sunrise. Gipakilig nila ni Dennis Trillo ug Andrea Torres ang Cebu Media dihang gipangutana sila sa ilang mga nakatunan ni ining maong love story. Yes, kailangan mo sigurong mahanap talaga yung tao na para sa'yo dahil pag pinilit mo yung sarili mo na makisama sa isang tao na hindi mo naman talaga gusto or medyo half-hearted mo lang talaga siya mahal, parang ikaw rin yung magsasuffer and hindi ka talaga matatahimik hanggat hindi mo na nararamdaman yung totoong pagmamahal ng totoong tao na para sa'yo. Na-hurt ako for Zarina. Parang pinalilindan niya ako. Ouch! Ug aron pagdugang sa kasadya atol sa fiesta ug sa mall show, gilingaw sa Kapuso comedian nga si Bubay ug sa Sparkle singer ug XOXO member nga si Danny Ozaraga ang mga Sugboanon sa ilang mga performances. Uban ni Cleofer Lumayag o Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Misdak.